karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Annalisa? Annalisa? Wa may tao ng pultahan. Kinsa tong nanuktok di ay? Ma'am Sabrina, Oh, andam na imong panihapon. nanuktok ka karon dinhi? Wa man. Karon pa man kumusta ka din ma'am. Kun mao, kinsa din nanuktok? O kinsa may abli sa pultahan? Ha? May nanuktok sa pultahan? Doon na, giablihan niya. Mo nga ako ni gisusi karon kay nagtuo ko nga ikaw ang nanuktok ug may abli sa pultahan pero wa man ubad hayon og suod, Annalisa. Ma'am Sabrina. Naunsa ka uy, Annalisa? May gikadlukan ka? Ma'am, balhin na lang kwarto. Sa? Ano man? Basta, balhin na lang kwarto. Tuod, kaon na. Nanay hinukad na ko sa lamisa. Dungani ko sa pagkaon, Annalisa. Madam, ganahan juga madam nga ako'y muuban nimo din sa ospital? Oh, mas maayo kung lalaki ang mubantay ni Rodel. Aha, pero may nurse manggod siya, ma'am? Kusgan nga lalaki ang gikinahanglan ni Rodel. Kaya kung ganahan siyang mubangon, kusgan ni nga mupabangon niya. Aon sa man, tapulan ka? Ha? Ay, dili madam. Uy, tapos lang ko taon. Magagad maganitag sumbagay para makatrabaho lang. O lagi. Diin man kasadihang nagpaingon si Rodel sa simbahan. Kuan ma'am. Dito ko sa simbahan, madam. Nag-atang sa pag-abot ni Sir Rodel kay gimo man ko niyang bestman. Best man. Bestman. Best man ka. Oh, Nga wa man kay angay. ayaw sa pagsultian na madam. Nasa baya ko'y naong madam. Dili lang yun ko kakupuhan. Sabaw ka pa, ma'am? Ayaw na. Busog na ko. Busog na ka? Gamay naman kagikaon. O ako'y kanang mukaon. Hangtod karon. Wala di pa ko makatuo nga wa mahinayon ang among kasal ni Rodel. Nagpaabot ako sa simbahan, di ba? Oo. Nakalabang na ko sa mga pagduda ninyo. Nga ako ang kalit kamawa sama ni Adela. Nagpaabot na lang ko sa pag-abot ni Rodel. Ug masugda na ang seremonya sa among kasal. Pero wa siya makaabot. May babag sa inyong kasal. Mao na, ma'am. May babag sa inyong kasal. Sama sa nahitabo sa kasal ni Rodel ug Adela. Pero dili ni mahitabo kung way tao nga nagpalayo. Kundo na may tao nga nagpaluyo ini. Kinsa man sad? Si Tita Mercy Si Madam Mercy? o Annalisa. Way laing kapasanginlan ini. Tungod kay siya lang ang dakong supak nga magminyo si Rodel. Miprangka na siya. Nga dili mahimong magminyo si Rodel. Kay may daotang mahitabo. Hasto ka. Si Madam Mercy lang ang may rason nga mubabag nga magminyo si Sir Rodel. Tungod kay mahadlok siyang biyaan sa iyong anak. Kung ikaw palang unta ang midrive sa auto ni Rodel paingon sa simbahan, dili unta madisgrasya ang akong anak. Madam. Unsa ko ni pagkaunsaa, madam. Ako naman noon ang imong pasangilan sa pagkadisgrasya ni Sir Rodel. Kay dili tinuod. Kanang kaslo nun, dili na maayong paguniton bisan unsa nga hait nga butang o sakyanan, kay duol ka na sila sa disgrasya. Na, kinaraan naman ng maong tinuhuan, madam. Kaya rin mga pulis ka magpakasal. Naaman ni mga armas.
Wa maliw ka drungog nga kaslunon apan naunay siyang pusil. Maong wa inayon ang kasal. Ayaw na lang pagpangatarungan. Nakatampo ka sa pagkadisgrasya ni Rodel. Kaya nagpada ka sa gusto ni Sabrina nga adto mo magpaabot sa simbahan ni Rodel. Mga babae yun ang mubira sa akong anak sa disgrasya. Madam, Dili yun mahimong magminyo si Rodel. madam, magminyo man yun ang imong anak, madam. Gwapo man na. Dili lagi siya mahimong magminyo kay may daotang mahitabo. Una-huna ra tingali na nimo, madam, oy. Unsay hunang-huna ha? Unsay hunang-huna? Madam, gigawitan magud ko nimo sa imong sungkod, madam. Kinahanglang mamati ka sa akong isulti kung dili ka maangin sa dimalas. Oo, madam, oy. Mutuod ako nimo, madam. Kana ba? Pero dili makababag sa among mga plano si Tita Mercy. Ipadayon gihapon ninyong yung pagpakasal, Ma'am Sabrina? Kung mao ka na ang mamahimong hukom ni Rodel, kinahanglang mahitabo ka na. Magpakasal mi. Kung magpakasalman mo, ayaw na lang pahibaw si Madam Mercy. May nabuak sa kong kwarto. Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina, ayaw pagsuot sa imong kwarto! Kinsa ka ni so dinhi? Ang picture frame sa bumbong nahagbog og nabuak. Ma'am Sabrina! Unsa? Ang karaang hulagway sa bumbong ka na nahagbong sa sahog. Hanap naman kaayo ang niya sa picture. Kinsa man ni siya? Wasag ko mahibaw, ma'am. Pero, daan naman na di sa bongbong. Di na pahilabtan ni Madam Mercy. Mao nga kung manglimpyo ko. Ako na lang laktawan. Mao ba? Mura man ni og litrato sa kasal. Litrato bitaw na sa kasal. Hanap lang gid kaayo tungod sa kakaraan. Kinsa man ka ang gikasal ining moong picture? Oh, karaan naman kaayo na, ma'am. Tingali, ang una gyud ang namuyo ining baya. O manong natagak man ni. Madam, manggawas na din Annalisa, magikahadlukan ka ba? Ano ni atras mo ka paingon despultahan? Manggawas lang una ta din Ma'am Sabrina. Pagdali, ma'am. Ha? Buhi ilang retratong karaan. Dagan, ma'am! Ay! Gawas! Ano gipadagan mo ko mo, Annalisa? Dali! Ato na ta sa silong magsulti. Ha? Pagdali, ma'am! Annalisa! Mahapong ka sa dalan! Gunit lang na ako, ma'am! Dali! Sabrina. Sir Del? Nakamata ka na, sir? Si Sabrina. Kuan, sir. Tuwa sa bahay, sir. Gipapauli ni mama nimo. Imong mama, sir, naa sa sopa nakatuog. Wa siya mo bantay na ako. Wa, sir, kay gipapauli man ni mama nimo. Sir, pahuway lang una. Karding, Sir. pauli sa bahay. Ha? Bantay si Sabrina. Nga naman, sir? Annalisa, ano lang ta sa sala, please? Dili, ma'am. Manggawas na din sa bahay. Dali! Annalisa, naunsa man ka? O niyan ako musulti ni mo. Manggawas o na ta. Karon, diyan na mo kita sa gawas. Sultihin ako kung unsa imong nakita. Ma'am, Sulti, unsa imong nakita. ma'am, ayaw na pagsud sa imong kwarto. Sa? May mga demonyo nga nagpuyo dito, ma'am. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnatong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!